Ana sa usa ka gatos ka mga kama sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang gibalik usa ngadto sa non-COVID status sa padayong pagkunhod karon sa kaso. Gibutyag ni Dr. Ricardo Audan, SPMC chief, nga out of danger na ang utilization rate sa COVID-19 beds sa SPMC. Matod ni Audan, 50% ang na-utilize sa COVID-19 ICU beds kung sa 93 ka mga kama, 47 lang ang occupied, samtang 39.46% ang na-utilize sa COVID-19 ward beds. Gibutyag ni Audan, nagpabilin silang naka-alerto in kasog adunay surge sa kaso sa COVID-19. Red alert may permi because of this rally, because of this campaign sa election. Yes po. Nasa standby mi, nasa code white ni, meaning to say code white, standby lang mi whatever kung mag-surge na balik. Nagpahimangno si Audan sa publiko nga dili magkumpiyansa karon nga anaa sa alert level 1 ang Davao City. Kinahanglan gihapong striktong matuman ang minimum public health standard. Bisan pa magbakunado na, tungod nagpabilin pagihapon ang COVID-19 sa palibot. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.